Nadita karon diri sa G-Camp Mountain View guys. Naka-visit na ko diri last time. So mga back in 2020 to, pandemic pa to. So karon nakabalik ko. Tsada na dagan na kay sila ko ano. Dagan na kay sila nga bag-o nga kuan. Mga picture-picturean. No? Sila gazebo. Ano yun? Oh, na heart. Dito sa ubos oh. Oh. Paki-check akong old video diri sa Gcam sa una guys naro. Actually mga flowers oh. Pink. Nito pa diri. Wow. Oh. Slowly lang. Tara guys oh. Ada ba? No. Oning kuan. Pahiron Ridge. Gazebo nila. Tara. So guys, dire ra din siya located sa Barangay Pagatpat, Kamarahan, Pahiron Ridge, Cagayan de Oro City. So kung namoy time, visit lang mo dire. Kay dool naman ni siya. If from Lumbia mo, mga 20 minutes. If from Pagatpat mo, mga 20 to 30 minutes. Garo, not sure. Na sila yung mga pagkaon po dire, mga sikwati and many more. So tara, balik tayo taas. So visit lang silang Facebook page guys for more details ani. Tagpila ilang price ani. Nada to ang mga details ani. So akong always gina-order is sikwati and suman kay mao man pang snack time kay it's currently 3 PM. So tanawa kong view. So, daging view. Tara. Kaon sa ko. Kanilang kayag guys is free ni siya. Ang ilang naibayad katong na mga gazebo tag 100 per hour. Taro, enjoy the place at 100 per hour. Taro. Ato na nato karon. And then dito sa ubos na pa dito. Proceed na ta. Okay. Dagom. Ato yung sudlo. Taliti naman. Kubo ni Nita. Wow. Ato. So, ano guys, 100 per hour. Tsada. Kaya gatalit. Yun na. Check natin lang ubos. Natin. Nagibuldos do.
Mga orange. Check na to dito. Pagka-lovely. Another gazebo. 100 per hour gyapon. Affordable ra kay ilang gazebo guys, kita 100 naman. So kung mga barkada mo, chip in lang mo or patak-patak. Oh, fights kay na. Sa total ubos kay. Juga palitin na. Oh. Dag-om na kayo guys, oh. Dahan na kayo dire. Po. Oh, ang kuan guys. Mountain, no? Mountain view. G-Camp Mountain View. Ito na pa yung mga kuan. Basta hindi ko maklaro dito. Ano? Timing. Kanito 50 siya guys. Grabe kahangin. Tara. Ito. Padados ubos, oh. Ngakon sa gadri pa balik saka. Ato itong nagtuon sa ubos kay laag man natong gianhi. So puta. Grabe. Bukid. Kung subida kag balik. Wala. Hello. Okay. Cadag na po ni Dre. Gazebo easy. Sulod ta. Ano guys? Hindi magduyan-duyan. Bukid. Back in 2020 dahil dire ko kauban na mo kung family naglag mi dire. Wala pa kasi sila yung mga gazebo katurang nasa ibabaw ng ila. Karon tsada na kayo. Napay last one dito. Si Kaloka. Gaulan naman guys. I think mo balik na ko dito sa taas. Taro. Tay. Dati sila 30 pesos na entrance dire guys, pero kung mag-order mo free na yung entrance. Kung mag picture lang mo 30 pesos ang entrance. Naguba. Gani kay naka-walking na ko, so mga yung ane dili na kay kuwang ang hapon kay medyo naanad naman itong pilmero kay wala nga kaya. Tara, saligta. Daw. Sige, kita gingan nga flowers, oh, orange, no? Pero wag ko kabalo unsay ngalan nga ni.
No. Digan ka, napay white na red. Naroon bike sa uno. Dire daw ta. Gazebo. Nigaw din siya. Mag-relax, relax dire. Sada ko din. Pwede din ka maglingkod-lingkod dire. I think dire ako tama na nga video. If ganahan mo yung ani klase nga video, please like and subscribe to my channel. Bye bye.